usa ka prinsipyo nga importante kaayo in relation sa atong pagsunod sa Ginoo, kining atong tubag sa Salmo. Unsa may gibutan dinhi? Ginoo, tudlui ako sa imong kasuguan. Kining kasuguan sa Ginoo, dili ni nato makatudan gawas kon tudluan ta mismo sa Ginoo pinaagi sa Espiritu Santo. Nya kinisang Espiritu Santo, dili pod ni siya mamugos pagtudlo nato kung close-minded ta. Pasagdan ra gid ta niya nga maghuwat ra gid ning Espiritu Santo nga ato siyang sangpiton. Mo nang do natay prayer sa Holy Spirit nga Come Holy Spirit, fill the heart of your faithful and enkindle in them the fire of your love. Kunsad Espiritu Santo, sa tisunod, puna ang makasing-kasing sa imong magtutuo, ipadala ang imong Espiritu o baguhon mo ang naong sa yuta. Dili naong sa magtutuo, naong sa yuta. Kaya nga tong naong di na ni mabago. Ngayon ha, patudlo ta sa sugo sa Ginoo, nahimo nang nakatuda na siya ni King Solomon. Si Solomon, nahimo sa siyang hari, sunod ni David, batanon pa siya kayo. Siguro po parihas ang edad ni Santa Agida, mga 15 years old or 17 years old or 20 years old, batanon pa kaayo aron mo lingkod isip hari. Pero si Solomon mapaubsanon nga miangkon nga purting dakua aning gingharianna nya batanon pa kay ko di ko kamao unsaon pag pangulo. Mo nang ang iyang gipangayo sa Ginoo, dili kwarta, dili taas na kinabuhi, dili ang pagbuntog sa iyang mga kaaway. Ang iyang gipangayo tagae kog kaalam, divine wisdom. Kay kani manggong kaalam magikas Ginoo, mao ni motudlo nato unsay sugo sa Ginoo. Pero wa gani tay Dios nong kaalam, kutob ra gid tas atong sugo. Nya ang atong sugo, atong hinganlan na mo'y sugo sa Ginoo. Mao ni karon atong gibuhat kasagaran. Ang sugo sa atong lawas, ang sugo sa atong human nature, mo'y atong gitawag nga sugo sa Ginoo. Nang litan anang pagpaiskuylas mga anak, ato naman na arong batasan, di ba? Sugo ba na sa Ginoo ang paiskuylahan inyong mga anak? Kasagaran yun. Ang nating alipanahon nung masugo ang Ginoo, pero ang kasagaran yun nga nung naka-eskoy lang mga anak, sugo na to. Pugson pa mang ganing anak. Kay og tinuod pang sugo na si Ginoo si Maria, mao'y labing bati nga inahan. Og si San Jose, kaya nga naman, wa ka pa eskoylas ilang anak. Uy, way grado si Jesus. Yang nga nung gitawag mas Maria og bulahan sa tanang babay. Kanusa ni mo tawgo ng usa ka ginikanan nga bulahan, basta ni graduate ang mga anak, unya ang mga summa cum laude, nindot na kayong mga trabaho, pagkabulahan ni mong pagkainahan, pagkanindot ninyo mga ginikanan na mo, pagkasuccessful ninyo, pero di gani ka pa eskwela. Ningo na, ya lang na mga naong ninyo, mga irresponsable mo, patuyang lang mong panganak, labi sa dang anak, niabot sa walo ka buok, unya wag yun maka-eskwela, kay pati pobreha, sawa yun sa nato, anak. Di ba? Uwaw kaayo nga mga anak, tagdaghan din at kapa-eskwela, kana na ron mo standard. Pero tanawa ang hitabo, tungod aning maong standard, kusog kayong aborsyon. Patay sa mga bata, sods tiyan. Nga naman, di na ko ka pa eskwela, oy. Wala na ni good future. Ikatulo na good ni. Duhara man good mo'y makaya na mo. Pilargo ng sweldo sa kong bana. Kana, muna'y una. Aborsyon. Unya dayon, daghan kayong nagpalaygit tungod ani. No? Daghan kayong gasiging inom og pills tungod ani. Daghang nagpabasiktumi tungod ani. Unya kay laygitid naman,
basik tumayos naman, halatira na lang bisag kinsa, kaya nga naman, safe naman. O, ana, wa man mahadlok sa sugo sa Ginoo, you shall not commit adultery. Mao na, may ubang mga babae, kay doon na raba ni psycho-emotional nga effect kaning palaygit, na iuban mahimo silang promiscuous aning sexual desires. Di na sila gustong usa lang kalaki. Gusto sila daghan matilawan. Kaya nga naman, psychologically, safe naman sila. Okay raman. Mas may na makatilaw tag lain-laing style. Sahay God. Maka-appeal niya na no? Sahay. Ah, maubitan ang naaroy daghan kayong mga gitawag og sexual cases sa mga pare. Appeal pa magay mga obispo, mga kardinal. Tungod ani. Nga naman, safe naman. Ana. Ah, pwede raman agamitag pills. Ana, ah, may ingon sa mga batanon. Ah, sige, Father, kuyog ko ni mo. Ang pari sana, gusto sa kayong batanon. Abisan niyag makaya rag pugong-pugong na kapugong ka ng batanon. Hugot pa kayo nag-angay. Arang-arang, may mga kuyos kay mura magluod tanahon. Katotuang hugot kay angay, mabuang ka. Niya, ah, namay kondom, namay pills. Niya, ugmulahos yun, naamay aborsyon. Ngayon ko, niya pa dir, saha man na isa, ako lang sa'yo mo pa-absolve ni mo. Ay, pari man ko, mo na, iguman nilang sex, pasailoon nung takas, ginoon sa'yo mga sala. Mauna niya ang mga kabuang karong panahon na, nangabuang na ta, no? Kana, muna una ha, pangayo yung sugo sa Ginoo. Dili pangayo ang kwarta. Dili pangayo ang unsa diha. Muna si Santa Agida, nangayo og kaalam, ang Ginoo mo'y misulti niya, offer your body pure and entire to me. Ug nalipay kay Agidaan ang maong enlightenment. Dato kay ni siyag pamilya, mga inila sa ilang lugar dito sa Sicily. Apan si Agida, imbis magbinyo, mi-resist siya sa kaning marriage. Ang babae sa una, dili makaresist. Labi na gyud kun dako o grango ang mga sawa. Ang ginikanan, mubaw ra gyud na. Unsa may kanaganing nahitabo ni Solomon sa dihang iya ning gipangayo. Pagka nindutas gibutang sa Ginoo, ha? Tanawa, wa mga igkwarta, wa mga igdungog, wa mga yung taas na kinabuhi. Ingon ng Ginoo, tagaan ti kagkaalam nga wa pagyud sukad masukad na hupti ni bisan kinsa ug wa na sa gyoy makahupot ni ini in the future. Ikaw ra gyoy makadawat ani. Pagka nindutas Ginoo, no kana bang ighatag niya sa atong pangayoon basta nasubay siyang kabubuton. Hatag niya tanan. Niya na pagipakapin. Gibaw mo kung sa'y pakapin. Tanawan, ningon. O ako usab ihatag kanimo ang wala mo pangayua. Bahandi o dungog sa tibuok mong kinabuhi sa pagkaagi nga walay laing hari nga ikatandi kanimo. Kanarong bahandi o kanang dungog, maunay atong gisigihan o gukod karon. Nagpinatyanay na taas bahandi. Nganong ang atong mga politisyan karon siging away, siging away? Hibaw mo gano? Wa mo kibaw? Bahandi og dungog ang giapas ana. Kwarta og honor. Luoy kay kag mapildi, uaw kay kag mapildi. Nga nindot kay kag mudaog. Kay ngano man, makakwarta pa ka, sikat pa ka. Mo na rin ilang giawayan o maayo. Pero ka number one, yun ka na yung kwarta. Na ako, kadaghanan na ako gibalik-balik dito sa among barangay, dito sa akong natawhan, sa akong lugar. Kadtong uyuan ako, igsoong papa, maguwang niya. Dugay itong gakupot isip barangay kapitan. Makadungog ko anto ka ng panahon sa pista, papulong. Sana na may usay pa, mo speech-speech, ka na may mga amateur contest. Ang atong mahal nga kapitan, atong matagog pamulong, kana mga graduation, ingon anak, niya makatambong ko sa'y. Muingon ko to akong uyuan, ako ba, muhangyo ko ninyo, ilisi na intahon ko ninyo? Kamu na sa'y daddy ni sa atong barangay, magduko-duko lang mga tao, ikaw lang diha, no eh. Wag giganahan mo puli. Pero karon
Jesus. Gainawayay, hapit na magpinatyanay, mga igagaw, mga kaliwat, mga classmate kanhi sa eskwelahan, karon mga simud, tamudhoy na kayo, kailain-laig partido. Nanong na nag-ilog naman? Nanong wa may mo ilog sa una? Sa una, way allowance, eh? Karon hasta mga barangay konsihal, mag-away na. Ngayon nga naman, naa may allowance. Hasta kung barangay tanod, mag-away na. Basta na ay kwarta, mag-away kita. Monang niingon gin San Pablo, the love of money is the root of all evils. Tanawa diri sa atong ebanghelyo. Si Kristo ug ang mga apostolis, way kwarta. Pero busy kay sila tudlo sa pulong sa Ginoo. Din agud sila kalugar og pangaon. Pero ang ilag yung gitudlo og mayo, pulong sa Ginoo. Wa sila magtudlo unsaon pagpangwarta. Dili sila mga financial analyst o mga financial advisors aron himuon kang milyonaryo. Ang gitudlo ni Kristo sa mga apostolis, bulahan kamong mga kabus. Ibaligya ang tanan ninyong katigayunan o ihatag ang halin ngadtos mga kabus. Pamalit mong slat dito sa San Vicente aron daghan pang matabangan. Ang mga 700 ka pamilya ang ni-apply og SIN. Nihangyo og SIN ba? Kanang mga katuwa mga SIN ba? Ibuong ko karon na naghan man, nana mo sa daghang mga letter nga nangabot karon ba? Kay atong duha na kaadlaw ang milabay, nisugod naman tag-distribute sa mga SIN na atong gipamalit. Ana, tingali ka ni mga tawhana. Sa ako lang yung analysis ha? Pag suroy nga tos mga lay ministers and manghatag og sins, Father, tuon ka ng pariha, kahatag bago na. Di mangi mo hatag mga barangay tanod, ang mga barangay kapitan, ang LGO gani, di mangi manghatag sin, tuon mo saan mo ano, ilista-lista saan mo, oh, ilista ko no, kanang himulag tagsuat, tuon bago ka. Sus, na naglook do naman sa sin ang mga tao, so, hala, naagdi ay, o pagsuat na hindi, awi, ana amo na nagsuwat ang kanahandag ko ang basta na ana gani makuha nga kaayuhan love not kanida pero ang nindot unta ba maminaw tas pulong sa Ginoo na daghan man mangutanan ako ngano man apader maghago magyugag ingon ana nga pulos man ta naglisod ikaw ati man lang gunang simbahan kana may imong balay kana lay ati man ay nala na mga atop sa imong silingan oi kay makatukod raman guna sila. Kahago ba nang sige kag pamaligyaan ng slat? Oo, oh, sakto bayasan. Nanong de gisod ko nis bulsa? Oo, oh, niya mo biya dahin ko dire. Napuno kaya kong bulsa? Ah, yahaya. Pero kamo, wa na yung mga atop. Bahala na magpakauaw ko. Bahala na o sawayon ko ninyo sige baligyaan ng slat. Total kamong nanaway, wa man sa mo'y palit-palit. Kaya ang nipalit og slat, ha? Ako ni Sulti, 100% sa nipalit og slat, malipayon. Na initawag na ako, karong bago, yung siya, Padir, musir lang yung kunin mo, Padir. Nagatuo gani akong luha ron, sa kalipay nga nakadungog ko sa imong tingog. Naku, nga naman, yung siya, sa una, Padir, di yung kutig donate kaya ng simbahan, pero salamat kaya na imong mga slat, Padir. Sukad ko ni palit, Padir, hangtod karon hasta god akong asawa karon na nga adik na migpalit og slat. Nalipay ko no kay sila. Bisan pag pila ka bukslat, Padir, mo appeal gimi. Nako pila may imong gipalit. Eh, usa ra sagud, Padir. Oh, what? Nalipay man kay siya. Unsa may kalainan siyang kalipay nga nipalit og usa ka slat og sa namalit og tag 1000 slats. Parihara. Parihara. Oh, na karon sa atong HJ Heavenly Joy nanatay halin nga mga 3869. Oh, pakpak. 1,131 na lang ang kuwang. Kisa may mo pakyaw ani, malangit mo. Hangtod na lang ni sa ugma, Domingo. Ugma na lang kutob ang atong pagbaligya ani. Ato na ning hunongon. Kay mo focus ta sa kapilinya. Atong tabangan ug maayo ang Archdiocese, ha? Kaning Mother Mary's Healing and Deliverance. Kaysa pagkakaroon, ang atong halin,
543 slots pa. Napatay ko ang 9,457. Ang atong gitukod na kapilin niya, i-consecrate na karong April 4. Niya mo budget man ikunog mga 10 million o mga kuilabot sa pag-budget-budget nila dito, ako ray ilang gihangyo nga maoy main nga mangita ani og pundo. Amo na sila Monsignor Ruben, Father Lindon, Ruiz, sige masa na sila kumbati dito og atiman, nga hangyo sila nato. Ang masag ako ra, pila ra man ni akong stipend nga di man gani ni makabuhi og madre. Kanang kuan ako ning ipasa nato, nya kay napruibahan naman kita ron. Praise the Lord, no? Kamong mga dinhing parishioners o ang ato mga online parishioners nahimo na taron na misidlak sa atong kamanggihatagon. Dili na saway ang nadawat nato. Dahil kausagi, question kong usa ka pare nga ako sang senior. Yan siya, ikaw ba? Maligyat na imong slot. Pagbantay ha, nga dili na mahimong kuan, isyo sa atong simbahan. Kaya mura naman huwag imong gipamaligya ang grasya. Nakubitaw, nyor no? Yung siya nga, oh, pagbantay, anak. Ayuhan nagkuhan, ha? Kaya, sing madaot na hinuntaan na imong nang gipamaligya. Ginadili biyang pagpamaligya sa mga balaang butang niya. Magsigay ngon, ang atong slot, heavenly, katumatong sa una, faith, pamanto, and power. Yung nga din siya, sure, naka, ibaligya ni mong pagtuo, ang power. Kasi kung unahon na, bitaw, no? Ako baka nang gibaligya. Unsa may enlightenment sa Ginoo? Hibaw mo unsa? Siya pamaligya lang. Baligya ang ginauban sa ilang lawas. Total kaning imong baligya dili man ni siya para sa imong bulsa, para man ni sa simbahan o para sa kaning katawhan nga nanginahanglan. Kanindot ana nga mura lang taga-duwa-duwa, binata ba? Tinda-tinda. Di ba katong tinda-tinda na to sa una? Ako, apil biya ko, ana. Katong mga dahon sa mangga, muna itong kwarta, ana, mga dahon saging, atong tabas-tabaso, no? Muna ha, 50 ni. Papalit ako, mag-utan-utan sa tadito, nga kanarasang bas, o kanang nang kamunggay, ibutang. Mga inana, muna siya, pakapalit ako, utan, hatag sa kagdahon, ana. Kanang, mura ni siyang tinda-tinda, nga dili ang naninda mo ay mupahimos, kung dili, kalipay lang. Kalipay ba? Kalipay nga maghatag o kasulbaran sa daghan kaing problema. Ang ato dinhing parokya na nata nakapalit na tag mga yuta ni dako-dako na giyod. Niya na nindot-nindot ng atong simbahan. Humani, ekspantan at tos katawhan. Makadawat o mga bugas. Makadawat ani mga hinabang, ani mga sin, o uban pang hinabang, pa-ospital, mga scholars. Daghan na kitang natabangan, mga parokya na atong ipangtabangan para pagtukod sa ilang simbahan, pag-finishing sa ilang simbahan, mga monasteryo, seminaryo, ang kanang kinakadako na to dinhing icon sa ato dinhing parokya, ang pagtabang na to ng kapilinya na natukod siya dinhigikan gid sa ato ang main nga source or volume sa atong natabang donations. Mauwaw pataan eh? Oy, saway lang mo dagmayo. Padayon na dyan kong pamaligya kay na idaghang kugihang mamalit. O, di ba? Kamuamot, namalit na baka mo. Mauni ang gipakamatyan sa atong mga martir ang paghigugma sa simbahan. Ang paghigugma sa pag-alagad o paghatag sa tanan ngadto ni Kristo. Mauni ang gipakamatyan ni Santa Agida, ni Pedro Calungsod, ni Lorenzo Ruiz o mauni ang gipakamatyan agasan og dugo ni Kristo para natong tanan. Kita paka mo'y mubalibad ani? Kusog itang muhago paghatag og kwarta ngadtos parlor, ngadtos mga malls, ngadtos sa mga tag-iya og mga na maligyang sakyanan, mupalitag milyon-milyon na sakyanan. So, nagkanang usa ka sakyanan tag 3 million, usa ka sakyanan 4 million, palito na nato. Di ba? Malita na mga balay diha nga luparon lang usa high audit kana mga subdivisions tag 25 years to pay pero maglisod tag palit sa tag 300 nga slot para sa heavenly joy, maglisod tag palit sa tag 1000 per slot para ni Mother Mary sa iyang healing and deliverance.
Di ba? Ato ka ning balansihon oy. Si Solomon niingon ay nang kwarta, ay nang kwarta. Isa imong pangayo ang ako mang kabubuton, tagaan ti kag kwarta nga dili nagyud matupngan sa tanan. Muna si Solomon is the richest, the most famous and very powerful king in the history of Israel. Nilabuan niya iyang papa si David. Pero si David is the most loyal and faithful king nga gitawag siya og anak sa Dios niya, nahimo sad siyang amahan or hari ni Kristo. Ano na siya? Sige na, nindog na ta.